Maadjong buuntag, maadjong udto, maadjong hapon kaninyong tanan mga igsuon ko ni Kristo. Ani ana pusab ako aron aron pagsaysay sa mga pulong sa Ginoo. Nagaho karon tema mao kini ang mahitungod sa Biblia. Kung kano sa kini na himo nga Biblia ug unsa may kinsa may responsable ini sa paghimo og Biblia, pagtigom sa mga libro. Apan sa dili pa ako kini sugdan sa hamubo nga pagampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan nga labing laan sa tanan, aniya sab ako karon ning orasa Lord aron paghisgot sa imong mga pulong nga ahong ipadajag ngadto sa mga kigsuonan nga wa pa magpakahibaw sa kamatuoran. Pusa Lord, tabangi ako nini Ginoo nga ang imong mga pulong nga ahong ikasaysay ngadto sa mga kigsuonan aron pud kini Ginoo makahibaw sila sa kamatuoran. Kay wa jud kami mahimo Ginoo kundi jud kumutabang kanaw busa ihatag ko na Ginoong dugang kaalam katakos pagbatbat sa imong mga pulong. Kining tanan ahong gipangadyo isalatan pinaagi lang sumtong nakabuhi hari antud sa katunan sa ngaran ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mausbo na ho mga igsoon ko diha ni Kristo. Tibuok kalibutan, maadjong buntag ug maadjong udto, maadjong hapon kaninyong tanan, maadjong gabi. Agaho karon tema mao kini ang pakisgot mahitungod sa Biblia. Kung kanus kini nahimo kining Biblia ug unsa man po'y gipang sulatan ini sa wa pa ning Biblia. Pasiuna. Giingon dire nga ang santos nga kasulatan Biblia. Unsa man kining libro nga gitawag og Biblia? Yara. Matud pa dire. Usa ka basahon o libro nga langkuban sa karaan og bag-ong tugon, gidawat sa mga Kristiyanos, giingon nga Dios nung pinadayag, divine revelation. Mabasa nato kini sa Fang and Wagnall Standard Kali Dictionary page 117. Nga anggot pasabot ani unsay giingon dire ang Biblia usa ka basahon o libro nga gilangkuban sa karaan og bag-ong tugon. Kay mao nang gitawag og Biblia. Kay ni amay ni naglangkob man ni sa daan gikas Genesis ngadto sa ikaduhang basahon sa Makabiyo nga adunay 46 ka libro sa daang tugon nga kuan sa giproklamar sa simbahan nga gitukod sa Ginoo nga mong simbahan Katoliko. Imas 27 kabag sa bag-ong tugon gikan sa San Mateo kutob sa gipadayag kong revelasyon mao na nga nalangkob og 73 ka libro. Laing punto diyan na pod. Unsay buot ipasabot nga kining Biblia gisulat sa mga tawo nga nilamdagan sa Espiritu Santo. Ang Biblia kining mga libro nga nakarga nahiusa diha sa usa ka basahon nga usa ka libro nga kanang gitawag og Biblia. Mao kini sa sulat kini og mga lain-lain ng mga tawo nga nilamdagan sa Espiritu Santo sa Dios. Kay mabasa nato sa unang ikaduhang sulat ni San Pedro kapitulo 1 bersikulo 20 ngadto 21 nga way makasaysay sa mga pulong sa Ginoo gawas kun ang Espiritu sa Dios maoy maggiya kanila, magtudlo kanila. Mao na nga kining Biblia nga mga libro nga nahiusa daan og bag-ong tugon, mga sulat kini sa mga tawo nga mga nilamdagan sa Espiritu Santo nga kuan nagakatag-katag kining mga libro ha kay sa mga lagjong dapit, pero pinaagi sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Ang simbahan Katoliko mao'y responsable sa nagbaktigom ni ining mga libro nga gikan sa lagjong dapit nga gipanigom aron mahiusa diha sa kuan kanang hiusahon sa simbahan nga Katoliko ug mao kining nahimong Biblia. Nalangkuban sa daan og bag-ong tugon. Unsa man day gipangsulatan ngadto sa unang panahon? Ang gipasulatan sa unang panahon, ato gadto ning tukion, mao ang sa wala pa ang 5 kagatos ka tuig, sa wala pa si Kristo mataw, ang ilang sulatanan mao nga ang pinyapi nga tingga o papan nga bato nga mao gipangsulatan to ug ang gamito nila mao manghait og tumoy sa putaw ug gitawag kini sa Hebreo og
kanang gitawag kini sa Romano, sa mga Romano og stylos. Ang maong papan gitawag sa mga Hebreo og Sefer. Sa diutay dasog diha na usab ang laing sulatanan nga mao ang basahon nga gama sa panit sa kahoy o talamnon nga gitawag og papyrus o biblos kon takopis. Mabasa nato kana sa Ezekiel kapitulo 2 bersikulo 3 nga atong mabasa dito nga katong mga nilukot nga basahon. Kini maoy sabog nga sulatanan sa panahon ni Alexander the Great sa mga tuig 340 BC. Ang kining tuig wa pas Kristo ani kaning BC, wa pas Kristo ani magpakatawo. Apan sa mga tuig 250 BC nausod na usab ang pagsulat, ginamit kining mga panit sa hayop o porma og nilukot kon partmin nga giingon nga imbento kini ni Hari Eumenes sa Pergamos. Gitawag kini sa mga Hebreo og nigila. Panit sa hayop sa bisan ato kining mabasa sa Hub kapitulo 19 bersikulo 23 ngadto sa 24 nga ingon si propeta Job nga mayo unta ang isulat pa ang akong mga pulong ug mahimong libro ug mapatik diha sa usa ka bato. Ug sa uban pong hubad sa tinalinsan putaw og tingga nga magapatik diha sa kuan kanang bato. Matod pa ni propeta Job, kapitulo 19 bersikulo 23 ngadto sa 24. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ang ilang gamiton mao kadto ang gitawag og nigila nga lukot gihapon nga mga basahon nga hinimo kadto gikan sa panit sa hayop. Ato kining mabasa sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 20. Unsa sa panahon ni San Pablo, ang sulatanan po nadto sa panahon ni San Pablo mao gihapon ang nigila. Panit gihapon sa hayop. Mao gihapon ang ilang gigamit. Wa pay mga papel ni adto ngantong panahon na. Ato kining mabasa sa 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13. Og atong kuan dinhi nga mao kanay ilang mga kuan kanana ang adto dito isulat ang mga pulong sa Ginoo. Ug sa gipadayag kapitulo 6 bersikulo 14 mao gihapon nga kuan kanang gilukot gihapon nga mga kuan pangsulatan. Mao gihapon ang mga galamiton sama sa gihimo ni sa panahon ni San Pablo. Gipadayag kon Revelation 6 kapitulo 6 bersikulo 14. Ug unsa man dia itong kuan kanana ay mga pinulungan niadto sa karaan nga tugon. Atong mabasa sa pinulungan sa karaang tugon mao ang Hebreo unsa Grigo mao kana ang mga pinulungan sa una. Unsa atong kuan nato nga sa tuig 200 sa kapin sa 200 ka tuig sa wala pa ang katatosang pagpili sa mga libro sa karaang tugon dito sa Hamya. Ang mga Hudiyo nga makamao mo dinhi Grigo mihubad sa karaang tugon ngadto sa Grigo ug gitawag kini og Septuagint version. Ang Septuagint version natod pa sa kuan kanang pinulungan kana nga Latin. Di adire atong kuan. Yagi ingon dire na. Giingon dire ang mahitungod sa Septuagint version nga atong mabasa nga kining Septuagint version, ang meaning ining Septuagint version 70 o 72 ka mga iskalar nga Hebreo gikan sa 12 ka banay ni Jacob. Mabasa nato kana sa Genesis kapitulo 35 bersikulo 22 nga mauna ang gitawag mga iskalar nga gikan naghubad ining 70 ka tawo naghubad ining Septuagint version nga kanana ang kuan kanana ay
sa daang karaang tugon nga kining mga libro ha naglangkob tanan sa 46 ka libro. Wa pa ang bag-ong tugon ani. Nga sabot nga pagpasidungog ba na giingon man dire ang mga Hebreo scholar gikan sa 12 ka banay ni Jacob. Og mabas Genesis kapitulo 35 bersikulo 22 ang matag banay nagpadala og tag-unom-unom ka scholar, busa 72 ka mga scholar ang naghubad sa mga libro sa daang tugon. Matod pa dire. Ug ang maong hubad gitawag kini og Septuagint version. Ang Septuagint version nagpasabot og the work of the 70 interpreter buhat sa 72 ka maghubad. Ang Septuagint version nagpasabot usab og common use alang sa tanan. Ang pulong Septuagint gikan sa Latin nga pulong Septuagesima. Septuagesima meaning 70. Ang maong hubad gitawag og Septuagint version aron pagpasidungog sa 72 ka mga interpreter nga Hebreo scholar nga maoy naghubad niini. Ang Septuagint version gilangkuban og 46 ka mga libro. Mao na diha ang gitawag og Septuagint version nga naglangkob sa 46 ka libro sa daang tugon gikan sa Genesis ngadto sa basahon sa ikaduhang basahon sa Makabeo. 46 ka libro na wa pay labot ang bag-ong tugon. Unja ug ato gadyo kining pamalandungan kinsa may responsable ining naghimo nini simbahan, kinsa mga katong mga tawhana nga naghubad ini, kinsa man diin man tong mga punduka. Siyempre diha to sa panahon pa sa kana na ay Judaismo, ang mga tinuuhan, mga kanang tinuuhan sa mga Hudiyo nga gitawag og kana na ang gitawag og mga Judaism nga sa wa pag atong Ginoong Kristo ani magpakatawo. Mao ang nagtapok niini og gihubad ngadto sa Griego nga pinulungan. Hebreo unya gihubad ngadto sa Griego nga pinulungan. Unja sa panahon ni Papa Damaso niini ika-37 nga leader sa Kristyanismo si Papa Damaso sa tuig 382 may pakanaog siya og sugo pinagi sa konsilyo dito council sa Roma nga si San Remo nga usa ka scholar magtuon man ni sa Griego, Hebro ug Latin nga hubaron og ikumpilon ang mga libro gikan sa karaang tugon ngadto sa bag-ong tugon hiusahon og hubaron. Og tuod man gihimo kini ni San Jeronimo. Og nahuman ang pag-compile o paghubad sa maong mga libro nga gihiusa na nga usa ka libro o Biblia, itawag nag-Biblia sa tuig 404 ngadto 405 AD. Unsa kinsa may naghingalan ining kanina ang bag-ong tugon. Kinsa may nagngalan anang bag-ong tugon. Pinagi ni siyan Justin Martyr. Sakop gihapon sa simbahan nga Katoliko. Mitawag og bag-ong tugon sa 27 ka libro nga gilangkuban og 27 ka libro nga gikan sa Mateo kapitulo Mateo sa ebanghelyo sa sumala ni San Mateo ngadto pod itukma pod dito sa ipadayag kon revelasyon. Mao na ang 27 ka libro nga bag-ong tugon, gitawag og bag-ong tugon. Na sa gikaingon ko na ang nagtawag ini og bag-ong tugon mao si San Justin sa tuig 150 AD.
Unsa ang nahitabo nini, ang simbahang Katoliko mao'y nagdeklarar ini nga kini pinaagi sa iyang sa simbahang Katoliko gideklarar ang bag-ong tugon nga 27 ka libro sa tuig 367 AD. Labihan ang dugat siya. 367 AD. Pinaagi ni Papa Sircius tuig 367 AD. Ang mao ang nagdeklarar ini. Unsa ang gitawag ginig kinsa man po hingalan inig Biblia? Usa ka arsobispo sa simbahan nga Katoliko gihapon nga mao si San Juan Crisostomo sa tuig 386 AD. Mao'y naghingalan inig Biblia. Karon nga ang uban mga pundok ngani ang ilan Biblia ra ug boto naon wa sila katungod ana untang mahupot ni nang mga Biblia kay dili kana ila kundi bunga kana sa simbahan nga gitukod sa Ginoo nga mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay wa pa ang simbahan dili unta ingon ana ang Biblia nga mahiusa kay naglagjo-lagjo man na ang mga kanang usa ka libro ingon ta lamang unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto, lagjo-lagjo kanang mga lugar. San Mateo. Ang simbahang Katoliko mao'y responsable ni anang nagatapok kung nagatigom ni anang mga bahon mao ana si San Jeronimo mao'y naghubad ni ana. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga kining atong mga igsuon nga dili Katoliko nga maura po ilang giunay ang atong Biblia nga gikan sa simbahan nga Katoliko ila ra pong giunay pag-atake diha sa simbahan kay wa pa ang simbahan Katoliko wa gadud unta na sila Biblia. Mao na ilabing klaro. Wa na sila makahupot nakatinir na sila Biblia gumikan kay namalit diha sa bookstore. Unsa karon mao may ilang gigamit kana sa pang-atake sa simbahan nga Katoliko. Unsa diha ra ba pod sa kuan kanana ang maong Biblia kay 73 man na ka libro gilang kuban sa 73 ka libro bag-o daang tugon ilang gikuhaan kanang 7 ka libro nga mao ang kuan kanana ang gitawag og Deuterocanon kay kanang Deuterocanon mao kanay hubad sa kanana ang Griego kanang 7 ka libro nga gihubad sa Griego nga pinulungan ug mao kana kay ang si kadto si Akiba ang iyang gidawat nga ni si Rabbi Akiba 39 ra na ka libro nga kutob gikan kutob diha sa basahon ni propeta Malakyas. Gikan sa Genesis kutob sa basahon ni propeta Malakyas 39 ra na mao ra na gi dawat sa atong mga igsuon nga mga protestante o kanang 7 ka libro Tobit, Judith o 2 Makabeo o 1 Makabeo mao na ilang gitaktak sa tuig 1827. Arang sila mo inagresponsable ana ang mga protestante unsa mo ingon sila ila mo isakto kay ang Katoliko mao gidugangan diin man na sila gikan ug tunon dias Katoliko mirebilde na sila sa simbahan nga Katoliko sila maoy nagakuha ni ng 7 ka libro ug kanang 7 ka libro mao man ang ilang kuan gikuha na kay dili man sila mo tuo na ng pag-ampo sa mga patay sa 2 Makabeo kapitulo 12 bersikulo 44 hanggang 45 nga naa diha ang pag-ampo sa mga patay kay mao to si Akiba kay wa man po tumutuo nga si Kristo kanana ang di man to si jamutuo may tungod ni Kristo mao to nga ang kanang mga pag-ampo sa mga patay dili si jamu gamit ni ana mao nang ijang giwagtang kay mao man pud sa kanana ang mga ijang mga sa mga Kristohanon nga nakabig diha ni Kristo mao man po'y gamiton sa mga Kristohanon nga kanana ang kanang pag-ampo sa mga patay og supak man si Rabbi Akiba ni ana kanang Ben Joseph may ijang pangalan ana unsa Rabbi Akiba na meaning Rabbi Akiba teacher kon magtutudlo si jamo ay mao'y labang pare sa mga tinuuhan sa mga Judaismo nga katong nirebilde sa simbahan nga gitukod sa Ginoo naol kana siya nga wa siya mo dawat ug mao na si Akiba mao'y naglutos sa mga Kristohanon nga supak sa iyang mga panudlo og nagkuan na siya sumala sa kasaysayan naglutos na siya tuig 100 ngadto sa 165 AD nga kadtong dili magpasipala nga Kristo iyang lutoson mao na diha mga igsuon ko ni Kristo busa
angadyan kitang malandong nga ang simbahang Katoliko maoy nagproklamar anang Biblia pinaagi sa mga lain-laing mga konsilyo. Sa konsilyo sa Nicea 325 AD mao kana daghan pang mga konsilyo. Sa unang konsilyo sa Vatikano 1870 AD maoy nagproklamar ana nga pila ang kalibro ang makarga sa Biblia. Kay wa pang simbahan nga Katoliko dili gayud unta na sila makatinir og Bible. Kay bisan si Martin Luther nga maoy pinakaamahan sa mga Protestante miingon nga kung wa pa ang simbahan ang simbahan nga Katoliko dili gayud kita makalikay sa pag-uyon nga sila maoy naghupot sa pulong sa Dios ug nga kini nadawat nato gikan kanila ug wala pa sila wala gayud untay kitay kasayuran niini matud pa ni Martin Luther. Kay katos Martin Luther usa ka to siya ka pari nga Katoliko nga miribilde sa simbahan nga gitukod sa Ginoo ug nagtukod sa laing pundok sa 1517 nga mao nang ijang pundok nga gitawag og Lutheran Church. Mao nay ang adya nato pamalandungan mga isuon ko diha ni Kristo nga diha sa pundok nga gitukod sa Ginoo anaa diha ang kamatuoran. Unsa balikon haw kana sa akiba kanang kanang pito ka libro mao nay ijang gikontrahan nga dili siya modawat niya nang kanang libro sa Tobit, Judith, kanang Esther, Kaalam, Sirak o kanang 1 Makabiyo o 2 Makabiyo. Mao nay ijang gitaktak ana mao po nay sunod sa atong mga igsuon nga Protestante nga mirebilde sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Amin. Mao na dihay ang adya nato pamalandungan sa gikaingon ko na ug wa pa ang simbahan nga Katoliko wala gayud unta kana sila'y kasayuran bahin sa kabuton sa Ginoo. Kay ang wa pa ang simbahan Katoliko dili gayud unta na sila makatinir og Biblia. Kay nakatinir kana sila sa gikaingon ko ng Biblia tungod kay namalit sila og buktor dihas bookstore nga naa gibaligya ang Biblia. Diya ang subo dihang pamalandungon kay mao na pud din ilang gigamit pag-atake sa simbahan nga Katoliko nga unta wala magajud untag istiktohon kana wa gajud unta sila katungod ni ana mo gamit sa maong Biblia kay ang simbahan nga mao nay bunga sa paningkamot sa simbahan nga nahimo kanang Biblia kay wa pa sa gaingon ko na ang simbahan Katoliko wala gajud untay Biblia. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga kining pagdeklarar ning 39 ka mga libro nga gitawag sa atong mga isuon og apokripa nga ang pasabot nang dili kunan nang apokripa nga 7 ka libro ila man ang gitawag og apokripa nga sa ato matud pa nga dili tinuod nga nilamdagan sa Espiritu Santo apan ang simbahang Katoliko nagproklamar ana nga nilamdagan sa Espiritu Santo. Unsa kana si kanang pagdeklarar anang 39 ka basahon sa daang tugon nahitabo kana sa pagdeklarar ni ana sa tuig 500 ngatos 400 BC. Wa pas Kristo ana mapakatao. Kay tingali nga nung nakaingon man nga uy naon sa mga pagkabutangaha nga gikan mahinos pataas nga ris paubos kay ang ihap dito sa ilang tuig dito sa Israel anang panahon na lahi sa ato nga gikas 1 ngatos pataas ang ila gikas taas nga ri paubos. Nasama nang giingon ana nga pagdeklarar ana tuig 500 ngatos tuig 400 paubos mao na bisi wa pas Kristo ana mapakatao. Unsa kanang gitawag og kanana ang kananang protokanon ang proto nagpasabot og kanang kanon balaod man na first canon o roll o balaod ang bot pasabot ana nga maunay kanang ihap pila ka libro ang daang tugon. Mao nay meaning ana nga gitawag og protokanon nga balaod roll nga mao na ang mahikarga ni anang mga libro ha. Unsa ang ana kay ang ikaduhang pagproklamar na pod anang Deuterocanon kanang 7 ka libro nahitabo po na sa tuig 300 ngatos 200 BC. Deklarar kana nga sikan kanon kun kanana ang ikaduhang ihap sa mga libro nga makarga ni anang daang tugon ug mauna na nga nahimo ng 46 ka libro. Imas 39 sa daang tugon ja ipuno na pud tong 7 ka libro nga kanang kanana ay Judith, Tobit, Judith, kanana ang Esther, Kaalam, Sirak og 2
1 Makabyo ug 2 Makabyo adunay 46 ka libro sa daang tugon. Imas 27 mao na ng 73 ka libro. Tingali makaingon mga uban, uy, naon sa maning pagabutang nga ug ato kadto ng tagsa-tagsaon, moingon man sila nga kuan kanana ay mao na kadaghanon sa mga libro. Isobra man lagi 73 kay naa may 5 ka libro kanang kuan awit sa tunong kabatan-ong lalaki, Susana, Bel ug Dragon ug sulat ni Jeremias ug Barok. Mga naa may 5 ka libro. Di gato nang itampo dito sa 73 nahimutang og kuan kanang 78 ka libro. Ano ngadto sa pag-untugon. Ang kuan na mga igsuon ko dihan ni Kristo, kanang Susana, Bel ug Dragon ug awit sa tunong kabatan-ong lalaki sulat kana ni propeta Daniel nga nasulat kana sa Griego nga pinulungan. Ug mao na nga kibali adto na dito ikwintada sa basahon ni propeta Daniel adto hiusahon. Unsa kanang kuan kanang isulat ni Jeremias. Agi na po na og dugang ni propeta Jeremias sa iyang sulat sa basahon ni propeta Jeremias usaray kwintada na adto sa basahon ni propeta Jeremias. Unsa kana pong kuan kanang Barok kana si Barok sekretary na ni kuan kana na ay propeta Jeremias o si jay nagdikta ana pagsulat mao na nga nalain kanang libro ha pero ang tinubdan si propeta Jeremias ana mao na nga usara matawag nag murag ingon ana nga usaray kwintada ana og butong naon nahimo na jang pero gilain naman na pero mao na nga sulat gyapon na ni propeta Jeremias mao na nga kanang kuan na mga libro ha ni-apel gihapon og karga pero ang kwintada sa simbahan nga Katoliko 73 ra gadto na ka libro gikan sa basahon ni propeta sa Genesis ngadto sa kuan kanana ang ngadto sa 2 Makabyo 46 na siya ka libro ang kwintada na sa daang tugon. Imas bag-ong tugon Mateo ngadto sa gipadayag ko revelasyon adunay 27 ka libro ug naglangkob na siya og 73 ka libro. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo. Moy ang adya nato pamalandungan nga kita nga magbasa gayud kita unta og mga kasaysayan pud og magtuon po ta sa Biblia. Ug naapoy din ato masabtan sa mga Biblia. Mangutana kita sa pare kay sila man maoy yatagan sa Ginoo authority sa pagtudlo sa katawhan sa Dios. Malakias kapitulo 2 bersikulo 7 nga nagaingon dito nga katungdanan sa mga pari ang pagtudlo mahitungod sa kaalam sa Dios kinahanglan adto kanila magpakisayod ang mga katawhan bahin sa akong kabuton kay sila man mao ang sinugo sa Ginoo nga inyong Dios. Busa dili kita mangutana sa ubang mga pastor sa naing sikta kundi anha kita mangutana sa mga pari kay sila man mao nga tinugyanan sa Ginoo. Kamasa nato sa gipadayag kapitulo 5 bersikulo 10 nga nagaingon dito nga gihimo mo silang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sila sa atong Dios o maghari sila sa tibuok kalibutan. Mao na nga kanang bag-ong tugon ato gadto nang tukion diya sa kasayan nasulat kana sa tuig 50 ngadto sa tuig 100. O mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo ang pagsulat niya na tuig gisugdan kana og sulat sa mga apostoles tuig 50 ngadto sa tuig 100. Ug kana nga ning basahon sa Genesis mao kana na kuan kana na ang sa napulo ka gatos ka tuig sa wala pa matawo si Kristo wala pa masulat ang Genesis og natali sa mga tradisyon og gisalo-salo nga asoy sulod sa 8 ka gatos ka tuig apan ang tibuok maong tibuok nga libro nasulat kana sa tuig 500 sa wala pa si Kristo matawo liman kana na mao na nga gi kuan sa ang simbahan maoy nagresponsable sa gikaingon ko na ang nagtapok o naghubad niini pinaagi sa Santa Iglesia Katolika kay kana lamang si San Agustin mingon mga ni San Agustin kontra epistulam fundamente nga kun wala pa ideklarar sa simbahan nga Katoliko dili gayud unta ako motuo niining Biblia. Usa man na si San Agustin usa may kinabuhi ni San Agustin usa na siya ka makasasala pero nahimo na siyang santos tungod pod sa iyang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo ang adyan kita nga kanana ang mo kuan ini mutuon ini kay mao man gayud kini ang simbahang Katoliko sa gikaingon na mao may responsable sa
nagatapok o nagahubad sa mga libro. Unsa kinsa may nagbutang sa mga kapitulo, bersikulo, mga period, kinsa may nagbutang ana? Mga protestante ba? Kana mga itong mga igsoon nga dili katoliko. Ang tubag dili. Naa sa simbahan nga katoliko ang naghimo sa mga period. Kinsa may naghimo ang mga period, mga tuldok. Pinaagi di San Isidor sa Sibili sa tuig 600 ngadto 636. Idi mao'y naghimo ang mga period ug mga kwan tuldok. Kay wa pa ng mga period o mga tuldok. Maghangos-hangos po ng mga pastor nga na kun mo sila mo basa. Kay wa may katapusan, di man makahunong og asa dapit kuan. Mao na diha asa dapit mohunong. Kay wa may mga tuldok, wa may mga period. Busa mga isuon ko diha ni Kristo. Kana si San Isidor usa kana ka Arsobispo, si Jamaw naghimo sa mga period o mga tuldok aron sa diha sa mga tudling. Oh. Mao na diha mga isuon kinsa may naghimo na ng mga kwan kapitulo. Mga protestante ba? Ang tubag dili. Si kuha na sila kanang kardinal na si Cardinal Hugo de Santo Caro mao'y naghimo sa kapitulo kanang sa tuig mga 13 ka siglo. 13 ka tuig ang paghibutang ni ana, paghimo niya ng mga kapitulo. Unsa kinsa may naghimo ana ng bersikulo? Ang naghimo sa bersikulo, mga isuon ko diha ni Kristo, mao si Padre Santis Paninos. Santis Panini. Sa tuig 1528. Hindi. Mao na yung mga responsable niya na. Mga naghimo sa mga bersikulo. Nagbutang sa mga bersikulo. Sa gikaingon ko nagbutang po sa kapitulo. Mao na si Cardinal Hugo de Santo Caro. Nga sa diha sa simbahan nga katoliko kanang mga tawhana. Dili mga lain-lain mga pundok. Mao lagi na yung giingon nga kini atong mga igsuon nga dili mga katoliko arang hayadyan nila indawat na laman sila limpyo wa sila maghako. Mao na diha mga igsuon ko na ni Kristo unsa subo kadtong pamalandungon nga ang Biblia nga bunga sa simbahan nga kitukod sa Ginoo maura po'y giunay pag-atake diha sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Mao na diha ang adyan nato pamalandungan nga kita unta ang adyan kita magmata magpakabana kita magtuon kita sa mga kasaysayan o sa kananaang sa balaang kasulatan kay sa gikaingon ko na wa pa ang simbahan nga katoliko wa gajud unta kitay Biblia sa pagkatinuod lamang. Amen. Ug mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo nga aho nang masaysay nga ang katong hubad ni San Jeronimo mao na diha nga ang pinulungan sa bagong tugon kananaang Greek ug Aramaic unsa ang sadaan pong tugon Hebrew ug Griego gi-translate ngadto ni San Jeronimo ngadto sa Latin ug mao na nang gitawag og Latina Vulgata unsa sa karon kay daghan na mga hubad gikan sa Latin gi-translate na pud ngadto sa English antod na sa atong pinulungan karon nga binisadya mao na diha nga ato nang masabtan kay ug mag ni Latin din di man ta kasabot mao na nga ang simbahan ana bunga sa pagpaningkamot sa simbahan maoy naghubad pinaagi sa mga maalamon nga naa sa simbahan nga Katoliko sila maoy naghubad ni ana sa gikan sa pud sa Latin ngadto sa binisadya aron kita makasabot aron nato masabtan ang mga pulong sa Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo nga imong mga pulong nga kabat-bat na nato sa mga igsuonan. Sa inawton ta Ginoo nga ta makasabot sila Ginoo ug dili ta sila madani sa mga panudlo sa uban nga mga tinuohan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.